last Sunday, ang atong Talents View, nag-start sa ilahang mini series para for the whole Change Sunday. And again, they talked about depression, anxiety, and suicide. And this is a very heavy topic. It's very sensitive. Ano sabi mo masaya to, Kevs? Nganong higog yun ang solusyon nila? Nung na may daghan nga mga solusyon nga dapat natong ipahatag ba or masolusyonan gyud. No dili lang Kinsa man ka para higog. mo judge na ako? Kinsa man ka para mo judge sa kasakit nga akong giagian? Ngano? Wala mo kabati og kasakit, wala mo nasakitan diri sa kalibutan? Anong inanaman ninyong tinanawan sa ako Katawanan ko? Lalim akong naagian? Dili. Moingon mo nga luoy kaayo ko. Ninghila mo sa akong pagkamatay. Pero wala pa mo kahuna-huna unsa akong giagian. Kanto nang ginahanglan ko ninyo aha mo. Moingon mo nga sayang kayo ko nga mapawra kayo ang rason nga nung nagpakamatay ko. Pero wala mo sayangin sa mga sakit nga mga words nga inyong gingon sa ako sa inyong gidulot sa akong kasing-kasing. Ikaw, kung sa inyong gingon, dali ra kayo sa inyo Nadunggan ta mo atong gihaya ko, ning ana mo nga bugo kay ko, dali ra kayo mabaw kayo ang rason ako. Ganong naghihikog ko o bugo ko. Ikaw na'y bright, kamo na'y bright. Kamo na. Ato nang ginahanglan ko walay tao nga ning tindog sa akong atumbangan ug ningingon sa ko ang gigugma ko. Kamu ba? Ako gusto na kay higugmaon ko ninyo mura na akong gusto. Pero kinahanglan pa ba ko mamatay para makita ninyo nga magsorry mo sa ako Kinahanglan pa ba ko mamatay para moingon mo nga gigugma ko ninyo? Sakit kaayo makakita sa inyo kahilak sa akong lungod. Daghan kog nabuhat nga dili maayo, daghan kog naingon nga dili maayo, pero inana na po ko kalisod higugmaon. Kinahanglan na gihapon ko ninyo higugmaon. Ikaw, kamutanan gi-judge ko ninyo. Dali ra kaayo para sa inyo ang muingon nga pugong ko, nga mabaw kaayo akong rason. Pero painumdumon tamo, I was hopeful. Before ko nahutan og paglaom, I was a fighter. I fought against bullying. I fought against rejection. I fought against self-pity and pain. Believe me when I say I fought really hard for my life. Pero nahutan pud ko. Walay tawo nga ning tindog sa akong atubangan ug ningingon sa ako nga gihigugma ko. Walay tawo nga ning comfort sa kasakit nga akong gibati. Walay tawo nga ning ingon sa ako nga gihigugma ko. They don't know that I come running home.
drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat. But they don't see enemies lay down at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. Drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Don't know you don't know, picks me up. I drop my sword, look up for a smile. 'Cause deep inside my armor, deep inside my armor, deep inside my armor, this warrior's a child. Diba angel ka? Ka atong gipangita ta ka. Ka atong nanginahanglan ko nimo. Wala ka. Wala ta ka nabati. Kamo? Di ba leader mo? Di ba Kristohanon mo? Nganong wala mo nakaingon sa ako ang nga ay langit ug naay impierno. Tungod ninyo na ako sa impierno karon tungod ninyo nga wala ko ninyo ingni nga naay Ginoo nga nagigugma nako tungod ninyo. Wala ko ninyo ingni nga naa di ay nahigugma sa ako tungod ninyo kamo ang naisala nga nung na ako diri karon.